lamang madungagan ang atong ihibalo sa mga pagtulunan sa atong simbahan. O makadugang kini para sa atong work of evangelization. So, ang atong source sa atong mga lectures gikan sa libro nga The Faith Explained by Father Leo XIII. This is the last topic of the book, The Faith Explained. So this is the last topic. Next week, balik na po kita sa sinugdanan. The title of the topic next week is Why Are We Here? That is the beginning. So, pila na katuig diri sa katedral? Lapas na tagtuig, no? Almost 2. Okay? Almost 2 years diri sa katedral. Almost 2 years na to ma-rotation ang the whole book, no? The whole topic. So nalimot na po dato, so nindot na po nga ma-refresh na po. Okay? Kung matuyok na po nato ikaduha, nindot yun nga na po'y mupuli nato dire. Or bisan paganig dili pa matuyok ikaduha, kay mabansay na ninyo. Ang gusto nato kita nga mga laiko kita, mga lay evangelizers, lay preachers, mudaghan kita. Mao ni ang tuyo niini nga weekly lecture. Ang saya atong ma-learn dire, mag-take down notes ta, i-compile na to, og mao na bansay-bansayon na to sa balay, og handa kita nga i-share kining atong mga deposito sa pagtuo. The Bible. Do you read the Bible? Alsa kamot. Joke lang. Dili ta mo ipahiya. No? So, it's up to you if you read the Bible or not. Only God knows. Kaya pwede makamuray sa imong kamot, pero wag ihapong gabasa, no? So, big question. Daghang galibog ani. Can we get to heaven without reading the Bible? Ngumano. Morning kanunay ginasulti sa ato mga igsoon ng mga Protestant. Bible is everything. So the Word of God. If you don't read the Bible, cannot go to heaven. No? Can we go to heaven without reading the Bible? Makaadto ba ta sa langit kung wa tay basa-basag Bible? Ang tubag, yes. Pero basig masyak mo, basig mo yung wala day pulos ang Bible, kay malangit gihapon ta. Kay bisag dili ta magbasag Bible. No. Nakitay punto nga nang gidiscuss nato na. It doesn't mean nga makaadto ta sa langit, malangit kita bisag walay basag Bible. It doesn't mean nga dili importante ang Bible. This is just an introduction. Pero technically speaking, kung pangutanon, malangit ba ta bisag wa ta kabasag Bible? Ang tubag, yes. Nga naman. Kay kung ingana ang pamaagi sa Ginoo nga ang tao makasulod sa kingharian, magdepende kung siya nakabasag Bible o wala, daghan unta ang maimpyerno. Nga naman, pila ka gatos katuig walay Bible. Okay? Paguman, na-imprinta ang Bible, ang printing press, na-imprinta ang Bible sa tuig 1512. Imagine, 1,500 years walay Bible, kay walay printing press. O bisan pa na printing press, daghang tao dili kabalo mabasa. Ang educational system kanusa na revolutionize
20th century. So, kung di ka kabalo mabasa ang Bible, o wa kay Bible, meaning, dili di ka maluwas. Maumang ka na mga igsoon ang ginapalakad sa atong mga igsoon sa ubang sikta. Nga, it's only the Bible. Bible is the center. No? Yes, we Catholics agree that the Bible is the Word of God. It is very important, but it is not everything. Si Jesus, kung hinumduman ninyo, mabasa mo sa mga ebanghelyo, bisan usa ka bersikulo wala nasulat nga niingon si Jesus, lakaw kamo og isulat ang akong mga pulong. Lakaw kamo og maghimo og mga sinulat. Bisan nga ni si Jesus wala kay mahinumduman bisag usa nga misulat siya. Nisulat siya dito sa balas, sa yuta. Pero wa gyud siya musugo nga musulat. Unsay mas gisugo niya? Lakaw kamo og magwali. Lakaw kamo og magtudlo, meaning sa pulong, dili sa sulat. So, ang simbahan mga igsoon natukod diha sa mga apostoles. Nagpadayon ang pagtulunan ni Kristo diha sa direct oral transmission, dili sa pinaagi sa sinulat. Naana ang simbahan sa tuig 33 AD, wala pa ang Bible nahimo. Nakumpleto o compile ang Bible sa tuig 400 diha sa pamunuan ni Pope Damasus. Pila ka council ang naghugpong para desisyonan kung unsa nga mga libro ang pwedeng maapil sa Bible. Naana ang simbahan. O ang pagtulunan ni Kristo gipasa-pasa, gitugyan, gi-hand-on sa Binisaya, sa in English, gi-hand-on, gipasa. Pinaagi nini ang akong pagwali, inyong matunan, i-take down notes ninyo, inyong i-memorize, o inyong masabtan, i-digest, ikinabuhi, o inyong i-share sa uban. So diha mapasa-pasa. Jesus said, go and preach, go and teach. Okay? So, ang Word of God, mga igsoon, is not only the Bible. Okay? The Word of God is both. Duha. Ang mga sinulat o katong mga wala masulat. Daghan nga mga pagtulunan ni Jesus nga gipangtudlo sa mga apostoles nga wala na apil og sulat sa New Testament. O kini nga mga pagtulunan naa sa ato ang ginatawag nga sa Latin tradisyo. Ang meaning sa tradisyo, Latin ka na nga pinulungan, meaning ana handed on, gipasa-pasa. Mensahe nga gipasa-pasa. So that is tradisyo. Diha nagikan ang atuang gitawag nga apostolic tradition, sacred tradition, or oral tradition. Ha? So dili ni siya tradisyon nga kultura lamang. Tradisyon pagtulunan nga gipasa-pasa, tradisyon. So bisan ang Bible nangingon nga dili tanang gipangsulti o gipangbuhat ni Kristo na sulat sa kasulatan. Daghan ang wala na sulat. Kay kung isulat ang tanan, mapuno ang kalibutan sa mga libro niini. So, equal footing, mga igsoon.
Ang Word of God is the spoken, the oral, no? And the written. Duha gid na siya. Kay kung moingon lang gani ka magigsoon nga Biblia lang gyud ang sinulat lamang, dili ka na kompleto nga Word of God. The Word of God should be the apostolic tradition and the written Word of God, which is the Scripture. So, kining mga sagradong tradisyon nga mga pagtulunan ni Jesus nga gipasa-pasa, wala kini nagpabilin nga wala masulat. Kadugayan, paglabay sa panahon, gihinay-hinay na pudnig sulat. Kinsa may mga nagsulat? Kining mga church fathers. O kini gideklara sa mga council, ex cathedra teaching of the popes, no? So diha makita nato sa mga documents, no? Mga Vatican documents, mga council, dogma, pronouncements, ex cathedra. Diha nato makita ang sagradong tradisyon sa simbahan. So ang Biblia mga igsoon o ang tradisyon wala kini nagbangi. Usa lang kani ang tinubdan niya, gikan tanan ni kay Hesus. Walay panagbangi o walay panagkontra ang Biblia o ang tradisyon. So, example, ang Catechism of the Catholic Church, duha na siya. It contains the Scripture, the Bible, and the oral tradition. Munang nindot kayo kung magtuon kita sa Catechism because it is already complete. Okay. Makadungog na mo diya? Okay. Now, unsa man ang relasyon sa Bible o tradisyon? Unsa man ang pwedeng itabang sa tradisyon sa atong pagbasa og Bible? Ang tubag mao kini. Sa atong pagbasa og Bible, ang sagradong tradisyon maoy mugiya kanato kung unsa pagsabot ang unsay nasulat sa Biblia. Kung inyong mabantayan sa inyong pagbasa og Biblia, daghan nga mga bersikulo o kapitulo nga lisod sabton. Diha na mosulod ang sagradong tradisyon sa paggiya kanato. Meaning, basahon nato ang Biblia suno sa hunahuna sa simbahan. So, basahon nato ang Biblia subay kung unsa ang panghunahuna sa tibuok simbahan nga makita sa mga sinulat sa mga church fathers. Kay sila mga igsoon ang naay koneksyon, ang walay bugto nga kutay gikan sa mga apostoles. Og sila ang nakasabot mismo kung unsay gipasabot diha sa mga nasulat sa Biblia. So kita nga mga Katoliko, mga igsoon, mubasa kita sa Biblia, kung wala kita, kung naay mga pulo nga dili nato masabtan, ang ginabuhat nato, ginakonsulta nato kung unsay opisyal, kung unsay buot pasabot niini, kung unsa ang original nga kahulugan subay sa pagtulunan sa simbahan. Pero ang mga igsoon nato sa ubang sikta, ang ilang ginahimo, kung mubasa silang Bible, subay sa ilang kaugalingon nga pagsabot. So, lisod na. Subay sa imong kaugalingong pagsabot. Delikado na. Kaya kung subay sa imong kaugalingong pagsabot, pwede nimo patuyok-tuyokon ang Bible sa imong kamot, sa imong palad. Pwede nimong butan
kung unsay gipasabot. Naga ni pastor, pagbasa niya, pagsabot niya, si Jesus dili Dios. Naay pastor, pagsabot niya, ang iyang 2,000 ka mga miyembro iyang pamatyon, kay naa ako no sa Bible. Mao na iyang pagsabot. Naay pastor nga ang iyang pagsabot, ang tanang babae nga miyembro sa iyang katilingban, iyang pamabdusan, kay naa ako no diha sa Bible. So, magdepende sa imong kaugalingong pagsabot kung ikaw magtuon sa Biblia, pagsabot sa imong kaugalingon. Mura kag nagdoktor-doktor sa imong kaugalingon. Kung ikaw makakitag tao nga magtambal-tambal o magpadoktor-doktor sa iyang kaugalingon, di ba siya hangal? Ang tao nga magpasanto papa sa iyang kaugalingon, nga siya magbuot, ang resulta niya na makahimo kang the appointed son of God. Kung magbasa-basa kag Bible nga taas ka garbo, nga may ka, wa ko nang inahanglan sa pagsabot sa simbahan sa una kung unsa ni. Ang ako nagbasa kog Bible karon, kung unsa ako nasabtan, mao ni. Kay Espiritu Santo na anak ko. Sigurado kag Espiritu Santo na. Basig Espiritu siyawa. No? Mao na nga nag-warning si Saint Peter sa chapter 3 verse 16. No? Sa mga sinulat ni San Pablo kuno, naay daghang mga sinulat nga lisod sabton nga para sa mga tao nga dili estable, mga balikog og panghunahuna, ilang tuison ang sinulat sa Biblia para sa ilang kaugalingong kalaglagan. They twist, distort the rest of the scripture to their own destruction. Like for example, ang pagbasa sa mga protestante sa we are saved by faith. We are saved by grace through faith, not by works. So, ang ato ang pagsabot niya na nga ang atong kaluwasan, pasalamat kita gikan sa Dios og dili kita makapanghambog og tungod sa grasya na luwas kita. Pero ang pagsabot sa mga born again, kay taas man sila garbo, nga sila gyud nakasabot kuno, para sa gituis nila para sa ilang kalaglagan. Unsa may resulta? Nagtudlo sila nga kita maluwas pinaagi sa pagtuo lamang bisag walay binuhatan. Ang resulta, daghang mga impierno. Kay taman lang sa tuo ug walay binuhatan, maluwas sila. Niwali gani si Martin Luther nga bisa kunog mang-rape pa kuno siya, mag-murder, dili siya maimpierno kay siya nagtuo kay Jesus para sa ilang kalaglagan. Muna nga importante nga tun-an nato ang Bible, the Word of God, according to the spirit of the mind of the church. Okay. So, ang punto na ito nga hisgutan na ito wala pa ta sa main topic, no? Nga ang punto na ito dali nga sa atong pagbasa og Bible, we have to study it with the guidance of the church. Never study the Bible on your own. Pwede ka mabasa on your own kung sayon sabton ang mga nakabutang. Pag abot na gani sa mga bersikulo nga lisod, always consult your doctor. Always consult the church. Sayo na kayong panahon na karon. No? Sa una, lisod. Karon, tanang tao na cellphone, tanang tao na Google. I-Google lang nimo. Catholic interpretation of this verse, Matthew chapter 5 verse 12. Gawas na yun sa internet. Wa na yung kay rason nga hindi ka makakuha sa saktong the Catholic interpretation of daghang kay manggawas. Okay? So, the Bible is not everything. Why? Because we know that Bible plus sacred tradition. Importante. The Bible is not everything, but it is
a big something. Kuha ninyo? Dili siya lamang. Parehas God sa kwan. Importante ang tubig. Pero dili pwedeng tubig lamang ang imong imnon tanan, walay kaon-kaon. Ang tubig importante kayo sa kaluwasan sa tao nga mabuhi. Pero water is not everything. We need bread, hamburger, tanan. We need clothes, no? But water is a big something. The Bible is not everything, but the Bible is a big something. Nga kung ikaw seryoso nga mulambo sa imong pagkakristyano, dapat magbasa gyud kag Bible. Dili pwede nga magtinapol-tapol ka nga di ka mabasa ang Bible. A Catholic who is serious in his spiritual life should read the Bible. Naichismis nga gibawalan kuno ang mga Katoliko sa unang panahon nga magbasa ang Bible. Dili ka na tinuod. Gibawalan lang sila nga mo basa sa ilang kaugalingon nga walay giya. Tungod sa pagbasa sa kinaugalingon, may resulta ang pagkadaghang siak-siak ng mga simbahan. So the question is, do we read our Bible? Mga igsoon, atong gi-nourish, ang sa gani ang nourish sa Binisaya? Gitagaag sustansya, no? Ang atong kalag, gitagaan atong sustansya pinaagi sa pagdawat sa lawas ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia. We nourish our souls through the Eucharist. Now, para kato sa kalag, para sa atong huna-huna o kasing-kasing, dapat nato ning in-nourish sa Word of God. Okay? The Eucharist is the Word of God made flesh. The Eucharist, the Holy Scripture is the Word of God. No? It is the Word of God gikan sa iyang mga prophets, sa iyang mga apostles, sa iyang mga patriarchs. No? So kini nga mga tao gi-inspire sa Ginoo nga musulat. Nagsulat sila, gigiyahan sa Ginoo. O gitawag kining Biblion. Meaning sa Biblion, daghan nga mga libro. Gipang tipon-tipon. We have 73 books sa Bible. 73 ka mga libro sa Old and New Testament. No? So kini nga mga sacred authors inspired by God. O sa iyang inspiration, guidance ni Jesus, ni God, dili sila nasayop sa pagsulat sa ilang mga sinulat. O gigiyahan sa Ginoo nga kini muluntad, nga dili mawala. O gigiyahan sa Ginoo ang simbahan kung unsa nga mga libro ang pwedeng i-apil sa balaang kasulatan. ₱73 ka buok ang atong libro. Pero sa mga Protestante, ilang gikuhaan ang 73, gikuhaan nilang 7. Mauna nga ang Biblia sa mga Protestante, kulang. Pasangilan pa ta nila. No, mga bakakon yun. Pasangilan pa ta nila nga gidungagan kuno nato ang Biblia. Nga gikan pa sa una 73 kana. Pag-abot ni Martin Luther o ang ihang mga sumulunod, gitangtang nila sa tuig, if I'm not mistaken, ang pag-unang paggawa sa King James Version sa Bible na apa na ang mga Deuterocanonicals. After pila ka tuig, gitangtang nila. Okay? So, ang Bible, sinugdanan is Genesis. Sinulat ni Moises. They believe, according to tradition,
it is the work of Moses, the Genesis. Hantod sa katapusan, Revelation, sinulat ni Saint John, Apostle John. O kinahanglan nato kini tanan basahon. Read me. Ang atong mga Bible na puno na abog. Ang Bible sa mga Katoliko bahog agop-op. So, according to survey, Catholics, daghan kaayong pamilya sa mga Katoliko nga walay Bible sa ilang balay. According to survey, daghan kaayong families don't have a Bible in their home. O kung naamag yung Bible sa ilang balay, daghan kaayong Catholics nga wala nagbasa sa ilang Bible. Ang Bible, mga igsoon, dako kay gamit sa liturhiya, Liturgy of the Word, ginagamit kini siya sa Liturgy of the Hours, mga official rites, simbahan. Imong manotis sa atong mga liturhiya, kanunay naay mga Bible verses. Sa homily, it is a treasure book, source para sa mga lectures, sa mga homily, sa mga pare. Pero katingalahan, mga igsoon, nga ang atong mga igsoon nga mga protestante, maoy kanunay nagkugi sa pagbasa. So dapat dili ingani ang sitwasyon. Tungod kay ang simbahang Katoliko ang nagmugna sa Biblia. Utroho nato ang atong kinaiya sa pagtanaw sa Bible. So, okay, importante kayo ning slide. This is very important. The essence of a Christian nakasalalay sa atong pagka-Christ-like. Ang tumong sa pagka-Kristiyano, mga igsoon, nga ang atong panagway o pamatasan maparihos kay Jesus. Dapat mauna ang atong tumong sa kinabuhi sa atong pagka-Kristiyano nga the more we become like Jesus, the more the better. Mauna atong tumong, we become the image of Christ. Okay? So basing on that, since that is the essence of being a Christian, to become Christ-like, what's the meaning to become Christ-like? By the way, it means we think like Christ, we judge like Christ, we speak like Christ. Naghunahuna kita sama sa pangunahuna ni Kristo, nagahukom kita, nagasulti, nagalihok, just like kay Jesus. So mauna kanunay ang atong unaon. So, dili nato mahimong pariho ang atong panagway kay Kristo kung wala kita nakaila kay Kristo. Kung wala kita nakahibalo kung unsa iyang kabubuton, kung kinsa siya. So, unsa may atong buhaton? We read the Gospels. The Matthew, Mark, Luke, John, diri na to makila-ila mismo kung unsa ang kinaiya ni Jesus, unsa siya maghunahuna, unsa siya magsulti, unsa ang iyang gawi ni Jesus. We read the Gospels. Mark, Luke, John, Matthew. Okay? We pattern ourselves on Christ. O diha sa mga epistles, sa mga sinulat ni San Pablo sa New Testament, diha nato makita ang iyahang mga pagtulunan, gipa lawuman pagyod og mga doktrina sa gugma, sa mga pamatasan, diha nato madiskubrihan. Sa Old Testament, diha po nato makita, mga igsoon, ang preparasyon sa pag-abot ni Kristo. Mga announcement sa mga propeta,
O unsa iyang mga plano sa kaluwasan nga sa pag-abot ni Kristo. Makita nato na diha. O sa mga wisdom books, mga for example Proverbs, Sirach, diha nato makita mga igsoon ang principles of conduct. No, the right way of living. So nindot kayo basahon ni kining mga Proverbs, Sirach, no? Psalms, wisdom books, daghang ka makatunan kung unsaon mga practical ways of living. No? Sa pagbasa ko ng Bible, mga igsoon, makadawat kitag indulgence, partial indulgence. Every time we read the Bible, we receive indulgence. Kabalo mo sa indulgence? Matangtang ang inyong mga uban nga mga temporal nga silot para mo pagamay na lang ang inyong panahon sa pagtiner sa purgatorio. Mahuman ang sala mapasaylo na apay mabilin nga mga silot. So kini yung nabilin nga mga silot na human ang sala mapasaylo, matangtang kini sa mga indulgence. Sa kada basa ni mong Bible, makadawat kag indulgence, partial. O giingon dire, makadawat kag plenary indulgence if you read the Bible, extend it into half an hour. Plenary indulgence. You can be a candidate of a plenary indulgence kung magbasa kag Bible sobra tunga sa oras. Imagine? Now, unsa nga Bible ang atong basahon? Kinahanglan ko no Catholic version. Dili pwede Protestant version. Kining sa tuo King James mao kana ang paborito sa mga Protestante. Now, the Catholic version. Pwede New American Bible, na ay daghang Catholic versions, no? So, kanang atong Catholic version, gikan kana siya sa Latin Vulgate. Si Saint Jerome ang nag-translate gikan sa Septuagint, Greek, into Latin. No? So, pangitaon ninyo ang gitawagan nihil obstat o imprimatur sa Bible. Kung walay nihil obstat, imprimatur, dili na Katoliko, lahi na nga bersyon. Basig saksi ni Jehovah na, delikado. Lahi. No? So, unsa may meaning sa nihil obstat o imprimatur? Nihil obstat, nagpasabot nga, for example, ang usa ka Catholic nga writer, musulat siya. Iyan ang ipadala sa sensor, nanay sensor. I-sensor na. Pagbasa na, no, sa iyang diocese, makita kung walay sayop, walay mga kontra sa pagpanudlo sa simbahan, walay sayop, tatakan na niya, nihil obstat. Meaning, wala ko'y nakitang sayop. Pag humana na, ipadala na sa obispo. Basahon na po na sa obispo. Kung moingon ng obispo, walay sayop, tatakan na po na niya imprimatur. Meaning, pwede imprinta. Pwede na dalon sa printing press. Imprimatur. So, ano yung meaning sa nihil obstat o imprimatur? So, the Bible that we should read should be the authorized Bible of the church. Bisan pag Catholic theologian ka na siya, kung ang iyang libro walay tatat nihil obstat imprimatur, delikado na. Okay? So, napakitay time. Let us share what we have learned. Let us share our experience in reading the Bible. Or pwede po din mong i-share nga, hala, wag yun biya ko'y basa-basag Bible. Oh, okay.